dyan. See you, Cebu. Gimpag ka man. Taro nga. Ito daw. Pasok pala eh. Sakto, di tayo maglumpag. Bambu. Babi, uli na may babi. Sorry mo na ito, tutag manggor. Domingo mo. O Domingo meron day. At tutag manggor. Uli na babe. Uy, daw wagtang. Ano ko? Bala na bay. Kami ka dali bay. Balik ka dali. Nawaway, nawaway. Nagpista Mga bay. Oo, Sakiti mo, buko-buko. mga bay. Tarawa na ang buko-buko. Tumatawas yung buko-buko babo. Bukton. Ang bukton. Oh, Awa, aso. tum kayo. Awa lang na ba yun? Puwa kayo. Tayo yan style na ba yun? Bakit balay laiban? Ano yung bahay nila iban? Ano yung magipuyan ba yun? Tara. Diha. Suod may diha murag langub. Diha, dapin ang karsada ba yun? Monilhan na kay Mito ah. Ano yung sa bayan? Mga sa bayan na mo. Ano lang kapitan Grupo Raboy. Mga ba tala Floro Raboy. Kaya siya mga si Apo ni Floro. Mo to mong giatuan. Uwan. Pagatbatan. Buwan. Dito may nagbita dito. Yan sa Iban. Mo to sa iban ipalit og kindi tara. There. Asa kwarto? Pang. There. There. Builder. Dito. Hindi na takasod kay Laka naman kay kadong naman mili. One week vacation. 1 week vacation. Yata. Ay lang tabay kung mo kakuyog bay. Tabay. Balik pista pohon no bay. Kaya tabay kay katawan ko mama na ko bay, palion ako. Chata ni ba chata ni. Nagid may Lene babi. gawa to mi sa economy babi. Wala mi plate. Kaya yata ni style life. Bye bye. Lain na.